Hala, sa laing sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Uy, sapi! Di ka afford og abogado. Nganong nahibaw man ka? Oh, bitaw tiray. Nganong nahibaw ka man nga dili siya maka-afford og abogado? Ha? Tiray? Bitaw tiray. Oh. Nganong murag sigurado lagi kayo ka? Unsa, close mo? Sabad ya? Close good taong tatot. Kasayo na sa tag-ano na nga dili siya maka-afford og abogado, ah? Na, tanawa ha? Hagbay ra gid na siya nahibaw nga hain ang iyang mga anak. Hagbay ra siyang nagmonitor nila, ninyo. O kung maka-afford pa siya abogado, hagbay ra unta sad siya nihimo og lakang para makuha ang iyang mga anak. May punto sa pagkatiray. Onya, nganong kalit man siya nagpakita karon? Bitaw tiray. Oh, siyempre. Kay nakabalita man siya nga dad-o ni Pablo sa layo ang iyang mga anak. Ay, abot ako'y pasabot ba? Bisag ingon ana siya kaway nada nga pagkaamahan. May pagbati gyapon siya sa iyang mga anak, sa mga bata. Galing lang, huna-huna rin nagdako niya. Dili siya kaliho kay wa siya sapi. Diba? Posible sad Pablo. Tingali, iya ka lang gihulga, Pablo. Aw, kung iya na kong gihulga, di na makaduot ako. Hulga lang niya, hangtod kanus sa kapulan. Usa man lagi ako mahimo. Aw kung gusto ka, ikay provide akong abogado. Uy, nayabag. Naro ako good taon. Atat na atat manggug ka. Nga kuhaon ako mga bata. Hoy, yabag. Concern lang ko sa relasyon sa mga bata di animo, oy. Pero wag ko'y labot kung ipalayo sila Pablo nimo. Wa bitaw kay labot. Pero halos kada adlaw ka na makikita nako. Tungod lang ining butanga. Sa ako nang giingon, concern ko sa mga bata. Time para good. Klarohon ta di ba? Concern ka sa mga bata o duna ka lang gyud gitaguan nga personal agenda? Abnormal, gago, amaw, yabag. Siya pa'y tabangan, siya pa'y musulti o gingon adto. Ha! Imbis iya kong pasalamatan, gingon ato panoon ko niya. Ha! Bahala siya sa buhay niya, oy. Gago! Maglaba ay hindi biro, maghapong nakapungko, sakit na akong kamot, hapos ng akong tudlo, kuso-kuso, waswas, waswas og kuso-kuso, kuso-kuso, waswas, waswas og kuso-kuso. Ay, agoy, ikaliso namang ibaro ko eh. Gahe, maraming kong tuhod. Aguroy. Angkol! Ay! Timingas yung pag-abot. Tumba na unta ko. Lingkod sa kol! Lingkod sa... Tam, ay kuranan dayon! Agoy. Sandig, Angkol, sandig! Sandig, angkol! Okay. Itiwasan bang ko ninyo? Ang gubaon malining sa diganan ninyong ipalingkuran ako. Ang kupaon matay na imong gipalingkuran ni Uncle Tom! Sorry, Angkol! Sorry! Oh, naglabalaba ang naging mo diha. Anong niariman ka, Kol? Baway lang dito ka. Kamera may labag-tiwas. Nga, patutuga mo glaba. Kanimao ka mo. Biyahe na niyo, be. Yan ako na tiwason. O, ugma ba? Kamao na lagi, Mikol. Tanawa, oh. Uy, hala. Maslatan na lagi ni mo, brave, Angkol! Pa na malunggan ka sa masilingan. Uy! Ay, wala ka dungog, pero ay... Kakita, be! Hunungi na niyo, be. Hunungi. Ako rin, tiwas na ugma.
unto others what you don't want others do unto you. O sabay kulik anang imo sa atong nilabhan. Wa, Kanya, anong iyong nang gisulti? amo man ang lison ganina, Uncle. Oo, mao di ay. Nagka-timing lang yun sa Jira. Pero ikaw, Tam, nakarong timing. Aray. Do. Uy. Sakit na ka. Balik na lagi dito. Pahuway sa dito, Uncle. Aga ko sa si Uncle Tom. Mura na ba nagtikuwang? Sa? Tigawang nagkulong ka, Uncle. Mura tikuwang manggod akong gisulti. Mura! Ay, angko na lang sa good Pablo. Inana manggid na. Anha manggid tang tanan paingon sa pagkatiguang kung dili ta mga matay sa iyo. Baya, si Manang Tiray. Hoy, ayaw pag manang-manang nako ha. Na, matiwasan ka gyud yaron. Suko mga kag manangon. May nagkamusultian na ako. Pero ikaw, suko ka. Ang! Ikaw may atong topic, di man ako. Ako bitaw. Pero ingon ka, kitang tanan mo paingon yun sa pagkatiguang kung di lang ta sayong mga matay. Kay dili tinuod. Tinood lagi. Ano, supak bur ko. Pero ay kasuko kung apilon tika. Day, but ni mo. Oo. Naglalis na sa mundo ha. Ang. Yabag ba ni siya ay kanya ay. Yabag? Nga, ikanta ko. Ikanta ko. Ambos! May pano, magminyo na lang mo aron magkasinabot na mo. Sa? Laba ka bang unsa? Hoy, paminaw ragod mo? Na, kung maminyo ming duha, bungtag lang pinig ang agi. Kay nga no, nagdahom gyud ay ka Pablo nga makigminyo ko nimo. Ha! Never! Ngano? Nagdahom gina ka, manguyab ko nung tinulay. Oh. Lawgawa. Nagilty man ko sa kong isulti ni Tiray ganina. Lawgawa gid ato eh. Murag tamparos man tos naw ni Tiray. Nitalikod ko dayon nga, way palangit. At tuon ko tugma. Paulian to ako. Maghilak-hilak ka gyud sa akong buhaton, Pablo ha ka. Hilas ra nimo ah. Swerte ka ganing nigahin pa kog panahon nimo. Murag sa imong dagway, nagkaupaw lang ng agi nimo. O pagi kay naot, buset ka. Uy, sa iyo akong nilakaw ni Tiray. Kanaduhan man ang iyang koral. Asa rin ka siya? Angkol! Uy, nga anong gusto magdagan man eh? Tam! Nga no? Angkol! Oh, ano mo ka? Gusto mo niya sabo, ha? Uncle, tuwa sa ato si Papa. Ay, kuyog daw ka babay. Hukusik ka lalaki. Taga, DSWD ko na sila. Siya? DSWD? Ayumi, iyatag nila, Uncle. Ayumi, iyatag nila. Dito ihatag. Ta? Nilang ka mamauli, Uncle. Ha? Pero man? Aray, binas lamang kakita na ito. Papa, sularan na to si Jiro. Di na pwede, Tam. Mawantin ko na kalakiya. Pwede ko ba sa kalo kasong kidnapping, anak? Usman, ganahan kang mapriso ko. Oh, di ka magagusto mapriso ko. Dali, mamaulit ah. At bangon na to sila. Shh. Ayaw na pala pikilak. Maabot na to ron si Uncle ni mo, ha? Huwag yun ako maabdi. Kusugay mo dagang bata ah. Mubalik ra to. O kauban na si Pablo. Magay! Oh. Usap di problema ni mo. Patay ba? Yung sa tamanday ka. Niya may kape. Imo man ni kuhaon, pe. Hindi ni kahanin mo pa. Agaran sa pag-uni mong pamilya. Oh, ha. Nakadungukas gisulti sa iyong mga anak.
Kadungog kayo. May magbungol. Unya! Ako, giadto ko subay atong mga taga DSWD. Mao to nga ako silang gikuyugan din Oh, unya! Hain mo sila, ha? Hain sila? O ba lagi? Nagdali-dalik pang lakaw, kay naglain man ang mga tiyan. Mao ba? Ha? Kumaura! Ang kahigayunan na mismo ang nangita o pagi. Nga mapakgal ang iyong pagkuha sa mga bata, Mickey Mouse. Oh, Hoy! Di unsa na pagkahibaos kung tinuod na pangan? ha? Ako pa! Mickey Mouse, imong inood pangan pa. Murag Mickey Mouse. Oh. Di ka tao ambe taong ko ninyo. Murasan mong dilit taman jiri da. Ha? Hala no? Giadto gyud ay sila taga DSWD. Paspasa gud di ay. Unsay paspasa, Tiray? Oh, diba? Ang ato kong nahibawan, nga dugay na kaing mulihok ang gobyerno. Nya, karon dali na lagi. Wa ko kasabot ni mo, Tiray. Ngano di ay? Doon na kayo nahibawan ini? Nga nakaingon man ka nga dali ra? Kay baw di ka kanasaan gilihok ni Maki. Ngano kay baw man tahon ko, oy? Ako lang gi-estimate, kanus ato nagsugod og samok ang Pablo Tosmaki. Unya, karon na taga DSWD. Di pa mo kaayo dugay? Kung man nakaingon ko nga, dali ra. Pila man sila mong gituhuan di ay? Tinuig? Oo! Grabe. Oh, Tiray! Ay, Oh. Dito ko sa iyo pagkabuntag. Di ka naduhan man ang inyong koral. Di inday ka. nagunsam sa kuno kasamo. Aw, magsorry unta. Nakasaday ka. Mura, gawa naman ko'y labot ini iksinahada. Ay pag-anak Sophia kay nasa ko'y toyo ni mo. Oh, unsa man? Mag-sorry sad ka? Lagawag yun niyo eh. Nakasugat mong ming an gani ha? Kinsang an? An sa Swila god, anak ni Los. Nagkasulti mi bahin sa pag-atos taga DSWD sa bahay ba? Oh, nga naman. Kung sa may sulting-an. Maayo ko nga mangita kong trabaho nga stable gyud aron ma-convince ang taga DSWD nga kaya gyud akong buhion og paeskwelahon ang mga bata. Dili ko naigo nga akong mga racket karon. Pablo, bisan pag-manager ka sa usa ka kompanya, pong pas akong nakaistorya nga taga DSWD, ang ginikanan ra gyud og wa nay lain pa nga may katungod sa mga bata. Sa kaso nila ni Tam ug Jira, si Maki ra gyud ang may katungod nila maunay naas balaod. Oh. Dito ka sa DSWD, Tiray? Dito ka unsa? Naunsa man ka, Sofia? Giminusa na lang gid kanako? Ha? Uy, day, doon nasag ko mga friends, uy, nga taga DSWD. Dugay na kong nakakuha ining information. Ako lang nang gi-apply karon sa kaso ni Pablo ug sa mga bata. Ha? Masig tuo mo, nga wa ko'y mga koneksyon. Mas daghan pa gani tingali ko mga koneksyon kay ninyo, kay nimo. Ayaw lang sa kasuko dayon, uy. Ako naman kong giklaro, Ay, di, Tiray. oy, klaro gud taon, nakaminos kay gid nako. Hoy, day, patiray-tiray lang ko. Pero daghan ko connection sa gobyerno, sa radyo, sa telebisyon, sa simbahan, o guban pa. Time out. O sa time out. Kung hula-hula og maayo, layo! Rakay mo na ako duha. Ha? Pagkuyog mo! Tiray! Tiray! Kang lugaw. Nag-away na sa doon mo. Gihangan lang tong babayhana, uy. Ha? Gaduta man ko niya ba? Doon ang unsa? Nga siya may nitabang ni Maki. Ha? Wa sa tingali, eh. Basta. Kaya mo na akong feeling. Ay, ayaw na Sophia, eh. Kasi yan na si Tiray. Luya lang ang pagka-amiga, eh. Ha? Kaha? Animal gito, Sofia, da. Ha? Itsag panimaw. Pero, ha? Dili siya kasakop na ako. Nagtuo siyang siya bright? Ha? Mas bright pa ko niya.
Nasag ko mo man. Snack. Taksa mo ha. Break una sa assignment. Human naman ko, Koy. Si Tamsad, hapit na mahuman. Human nga na yun ko. Uy, very good ba ini mga bata, eh. Sige, pag-aon na mo, aron makarelax na. Koy, Hmm. hapit na ba yung among birthday? Uy, oo, di no. Sulbuan naman. Magunsat, Uncle. Ha? Ato yun ang sabutan. Basta kay natay hikay, anak. Na-cake, Koy. Na, kayo. Iba kong imo ng paborito. Wow! Pag-ampo lang mo nga makakwarta sa uncle ninyo, ha? Kanang daghang kwarta. Aron makahikay yun tagdaghan sa iyong birthday. Kung may kwarta, okay raman mahiti, Uncle ko. Basta naalay cake. Cake ug ice cream. Nagasudan. Basta malingkamot yun ko nga makahikay sa iyong birthday, ha? Ako rin isaad ninyo. Unsa man taon ka, oy? Nasugdan na noon ni mo, muatras na sad. Ay naluoy mo gusto mga bata. Pertig yun nilang hilak pag abot ako sa taga-DSWD. Nagtuo man silang amo na silang kuhaon. Aw, bahala ka. Sige, oy. Matupa ko sa ila karon. Mag-usa man ka. Naay mo invite sa mga bata. Birthday party. Pakantahon si Jera, niya pasayawon si Tam. Tag 3K ilang TF. Ha? Yes! Sige, ay, ato na ko. Kinit. Oo, saman. Kinit. Saman. Wa. Sige, lakaw na. Okay, bye! Natulala ang gago. Nisiga ang mga mata pagkadungong nga 3K ang TF sa iyang mga anak. Mas matulala unta to siya kung mahibaw siyang tag 5K gyud og nikat na lang ko. Oh, tiray? Oh, di lang ko nimo padayonon. Uy, dayon, tiray. Dali, sud. Salamat. Tapos sa eskwelahan ng mga bata? Oh, Doon ay mo invite nila karong Domingo sa gabi Birthday party. Tag 3K sila. Dinira sa syudad. ha? Uy, Domingos gabi, man. Eskwela ni Lunes. Wa sa'y pahuway, anak. Balibaran ni mo? Grasya? Imong balibaran? Oh, Sure na, Pablo, oy. Di ana bang bayad? Mubalibad ka? Balibaran ni mo? Oh, sige. Ito na lang ko. ay, sigog lakaw. Oh, Dali aso mang luod, uy. buhay akong bukton. Sorry. Ay, ugok ka man, Pablo. Buhay akong bitiis. Gilok ba? Sure ka kung buhian? Ura lagi giganahan ka. Skara nonti ka. Oo, buhian na. Ha? Ato na gid ko, eh. Ay, lagi tayo. Ay, sagot. Sama. Basta man, gusto ka nga muluhod pa ko sa mong tiilan para lang di ka mulakaw. Ka-OA. OA sad, no? Sama lagi mo dawat ka? Or dili? Padawat. Naraman di ay na. Ay, kadiya, ipag-usap ha. 6,000 na. Pila sila kwartan mo yan eh. Abi na, be! Abi na, abi, be! Ha? Ay na lang! Ay na lang! Sige. Di na ko mangutan nagpila. May namahibaw ka, nga bisag piso, wak ko makakwarta, ana. Kay dili ko hangol og kwarta, kay na ko daghang kwarta! Sige. Tuon ako nimo. Sa. Muli sa kalibo. No. 5 day amo. Ha? Salamat nimo. Ay, diyan na lang na. Kaysa mo tagkagamay ang TF sa mga bata. Ako yung gihangyo nga tag 5K kada usa. Wa mada. Sugot na lang sad ko kay amiga raman ako. Unya, doon rasad. Unya, kuyog masad ka. Og sa hotel pag yun ang binyo. At least social ra. Unya, lamian pa kayo mga pagkaon dito. Nasa ka na? Siyempre. Sige. Kita lang tapon. Okay. Pero, picture o na taoy, nga gihatag yun ako nimo ang kwarta. Akong essence na nag-invite para ebidensya ba? Sige, ganitin kwarta, Pabs. Sige, kay mag-selfie ta. Ganitin, Tingalig briskwito ta ini, ha? Nasan ka, Ana? Balik. Ay. Ginutom yan niya, ay. Okay, sulti, ay. Wow! Madayon dyan na atong birthday party, Jira. Oh! Pero kuwang pa ni, ha?
Inyong ning kwarta. Kinahanglan nga lunag gyud koy ako. Sakto na lang ko na, Uncle. Okay naman ko na. Mitong uncle, daghan naman na. Kaya natuhot doon sa iyong birthday, oy. Idugang nato ang katunga sa inyong tinigom. Ang katunga rin atong itagana sa iyong birthday. Mao nga ako'y mapuno. Kapuyo na sad ka. Ayaw na kaso eh. Natural, magiging na. Sige na, pag-ilis na mo kay gipaningot na mo sa iyong uniforme, oh. Ni mahon sad mo. Bisa kuha gani. Ako, nanimaho. Oh ha? Ebidensya na nga midawat og kwarta si Pablo. TF sa imong mga anak. Og ma-picture pasad ko nag-perform na gid nila. Ebidensya na nga to sa DSWD nga gigamit ni Pablo ang mga bata sa pagpangwarta. Animal gud ning Pablo eh. Ako maginuntay ang mudawat ang kwarta ba? Mao gidunta ba? Pero ang saon nga hinay man kamulihok. Mao nga agwanta ka. Agwanta una kas kaibog. Dalion ko ni. Di mahimong si Pablo ang magpahimo sa akong mga anak. Wow, ka-nice good. Patabang niya ko nimo pagpahilo na sa party, ha? Ay, way problema na, Pablo. Ako ra say palit sa ilang cake. Ha? Uy, ayaw na lang. Nara may kwarta para sa cake. Basta kay ako ra lagi bahala sa cake. Pila na kanilang edad? Mag 10 years old na. Okay. Basta kay ako rin bahala sa party, ha? Magpatabang na ko sa kauban na tong mga silingan. Si Tiray di ay. Da, bisita na lang unya to siya. Dili na ko mo sangpit atong babaeng saltohon. Duha ka adlaw na lang, birthday na sa Kaluha. Excited ako. Siguraduhon ako nga malipay yun ang duha. Kay malipay sab ang ako isuon nga magsudong nila. Ako ipakita kang maki o sa DSWD nga kaya na kong ihatag bisan ang mga luho sa mga bata. Happy today, birthday sa Kaluha, Pablo. Ha? Aw! Oo! Ato niya ta! Ato yami kay mo, donate mo may glitson. Ha? Oh. Uy, wadi ka may bawa nga mo donate may glitson ni Mrs. Sa birthday si mong pagumangkon? Wa! Naiduha ka lechon na. Ang amo usa. Ang usa gikas kapitan. Ha? Salamat ba ya? Salamat yun. Tulong ko pa dito sa kapitan. Sige, sige. Pablo! Oh, Sophia? Dito ko sa inyo ba? Wa may tao. Oh, tanawa ra gud, tanawa. Usap ni. Lista lagi ni. Di ko klaro eh. Sabi, lista sa ayuda o lista sa utang? Lista na sa mga pledges. Pledges? Daghan naman ang ni-pledge og pagkaon para sa birthday nila ni Tam ug Jera. Ha? Tanawa, basaha ra gud, oh. Baby. Felix Buanghog, Litsun Baboy. Kapitan Rudy Arsenal, Litsun Baboy. Uy, tinuog itong isulti ni Felix? Ano gawa ino eh? Diwa sa pagbasa. Konsihal Alex Lara, 10 pieces Litsun Manok. Ala, uy. Padayon nagbasa, uy. Obe. Marites Baroro, 10 boxes Jumbo Pizza Pie. Wow! Sige pa, sige pa. Marina Marquez, 2 kanigo nga biko. Marilo Insinso, 10 boxes of buko pie. Ayisa Lauron, buko salad. Heidi Marquez, escabeche o chapsoy. Wow, kadaghan ini, uy! Napagyod. Cecilia Cabrera, lasagna. Teresa Tirol, lechiflan. Chili Haka, ice cream. Big Garing, 2 kakao na soft drinks. Aldwin Acorda, humba og pansit. Carol Hikain, embutido og empanada. Ricky Garing, fresh lumpia og chicken cordon. Kadaghan ba Sophia, uy? Mura man para fiesta noon. Tiwasag basa, uy, kay magmahay ang uban. Wala lagi, tuwason ako. Diyan Lara, 2 container nga tuba. Uy, joke ra na, uy. Wine ko na iyang dadon. Tuba lang iyang ipalista. Sabadi ay. Ano po? Girly Antone, Maha Blanca o Ubi Halaya. Askan lami abi ni mga pagkauna eh. Ano pa? Bibi Abelianusa, Kaliritang Kanding. Wow! Popsicle, chicken popsicles. Aida de la Cruz, Bicol Express.
Marag siya Tony Rupil mo kuwang ini. Naaoy, tiwasag basa ba? Oo, diya dito. Attorney Rufel, Crispy Pata. Wa naman ko'y mapalit ni Sophia. Kadaghan man isut ana. Naa pag uban nga, wa pag yun malista, kay wa pa mo confirm. Basta kay Pablo, bongga gid kaayo ang birthday sa mga bata. Bonggang bongga! Kuya Wagon. Yes! Ingon na kapinangga ni Pablo ang imong mga anak. Adto gyud sa sports complex ang party og imbitado ang tibuok barangay. Din mo siya kwarta. Ay diin pa. Sa TF na sa mga bata nga iya tingaling gitigom. Kung mao na, kwarta ragyapon sa mga bata ang gastuhon para sa ilang birthday. Unya ang dungog kang Pablo. Aw, anak gyud. Ya, imbitado ka. Ay, wa pa man ko'y nadawat. Pero imbitado gyud tingali ko kay kadaghanan sa racket sa mga bata gikan baya jud nako. Ako, bisan di pa ko imbitado pero mutambong ko. Ug magdakog mga taga DSWD. Kana gyud. Pinatog mo sa'yo, ha? Kay ugma. O na yung birthday. Unsa tay among sulobon, Kol? Bitong kul, wa may bag-o. Amo sulubon ugma, Sila si Monica o si Leo ang sponsor sa iyong sulubon. Masabuntag na ihato din, he. Wow! Ang nga pangatog na mo, ha? Kaya ako man itong tawagan si Tiray. Kalimot ko imbitar da. Mangluod sa to. Kol. Ay na lang, uy. Good night na lang. Dili. Isulti na. Unsa man? Unsa di ay jira? Ginajira. Unsa man na? Pananglit mo to nga si Papa. Okay ra na. Di man na to i-invite ko. Uy, lagi. Pero example lang ba? Mo to nga siya, bisan wa gi-invite. Unsaon man na to, Kol? Aw, kung igo na siyang mutambong, ug wa siya daw utang buhaton. Okay ra. Why problema? Kung magsamok-samok, Sukmago na ko! Oh! Sumbago niyo na ko lagi siya lagi. Balag kamay ba lagi ko lagi? Halar ba si mong lagi, ay? Ayaw na dong. Ay palang ako'y gatudlo ni mo. Nga namang samok-samok ba sa siya, be? pananglit rekani. Bisa Na. Tingalig ka mo yung magsumbagay noon. Hinapagatuog na mo. Aron, fresh inigbata ninyo. Sige na. Nakatuog na ang duha. Ako, niya, nagtanga pa. Haskag mo nga to si Maki o niya magsamok-samok, no? Sugla sa tawhana, eh. Okay man nag-unta sa mga bata. Nganon nang hasol pa man na siya. Hala, uy. Nagnganga pa maning tawhana. Ato na po kaunti. Ayaw lang. Dugay tingali na nakatog gabi eh. Sayo man minatug. Ingon man siya matug. Kay Iron Fresh karon. Kamo tingali, sa'yo nakatog. Pero siya wa. Mas excited pa ko ni siya kaysa ninyo. Sige na tingali ni siya imagine sa mahitabuon niya sa party. Nag-cool tingali siya ti. Ha? O sa may kakulaan? Nga ready naman ang tanan. Niya naman gani inyong mga sulubunon. Sa'yo kayo gihatod nila ni Monica og Leo. Ingon man ko tingalig mo to nga si Papa unya. Oh. Bilang siya pasudlon tinong. Pwede naman no. Uy, hala, uy. Di pa tungod anang gibutang sa stage nga happy birthday Tam and Gira. Murag unique fiesta nga pangandaman. Ingon anak ka pinangga sa mga tao ang imong mga pag-umangkon, Pablo. Lagi. Kilakon mo ko. Na, ayaw na lang pagilakila kay drama na kaayo na. Dapat happy ang tanan. Wa lang sa puntay magsunod-sunod. Si Maki? Gisultihan ko sa mga bata. Maorgi na akong ikabalakan, Sophia. Baga na kit kayo signaw kon iya ng buhaton. Baga, ginibitaw tong naon. Aw, makita sa niya unsay mahitabo kung magsamok-samok siya unya.
Wow! Kagwapo o gwapa sa kong mga pamangkins. Humana sila ginis, Pablo? Ato na ta. Humana. Dali una. Tanawa sila, Sophia. Dali. Asa ba? Oh, wow! Hala, uy, mo naman mag-prince o princess, uy! Ha? Iwata sa uyuan, ha? Baya, no? Muhirit pag yung uyuan, no? Hata na mo, uy! Nanay mga tao sa complex. Hello! Muram tag nag-escort o artista ini. Maolagi. Feeling celebrity kaayo sila, uy. At tumo sa complex. Pag-ilis pa, May. Pagdali mo, ha? Wow! Birthday! Happy family! Oh, Happy birthday, Tam, Jera. Ato na nila ko ihatag ninyo sa studio ang mga gifts. Okay. Murag yun mo magtiayon. Unya, inyong mga anak ning duha. Unya, kung makakita ron ninyo ang imong boyfriend, Sofia, magselos gyud. huh. Mao ba? Tara mo, tiray. Dungan lang na mo pagsulod sa kompleks. Sure. Birthday party. Wow! Kadagang tao. Birthday party. Pila gasto nimo ini, Pablo. Kabungga ko din eh. Mura magkasal. Mura sa fiesta. Lano, dako-dako na ginagay natigom sa TF sa mga bata. Unsa? Bongga man kaayon ni. Way gasto si Pablo ini, uy. Puro ni sponsored by. Oh, sure, oy. Ano yung tinuod, tiray? Kana mga tawhana, kana sila, puro na dunay gitampo ni ining maong salo-salo. Nakaila ka tingali anang uban, Oh, oy. kaila ko na ay kanang gikan na siya o kanang hala, oy, nagsulisit ka. Pablo, para sa birthday sa mga bata, nagsulisit ka? Tubaga palihog, Sophia. Tiray. Huwat lang ha. Inig speech ni Kapitan Unya, matubag na ginang imong mga pangutana. Uy, Mga madam, darang tao nga migamit sa kong mga anak. Aron makahimo sa nindakong bangkite para sa ilang adlaw na tawan. Pero ila na day gihapon ng siningtan. O kamo! Kamong mga silingan o katagi barangay ni Pablo. Nakaila mong ta mo nga way nahot ning tawhana. O tingali na hibawasan mo. Diyan siya gigasto para ininda kong hikay sa birthday sa akong mga anak. Nga wagan ni ko napita. Magpasalamat ud ako. Pero di ko makahimo. Kaya nahibaw kong hinaguan na gihapon sa akong mga anak ang gigasto ini. Hoy, bagagnaw! Diin ka kapunitan ng balita nga kwarta ni imong mga anak ang gigasto ini, ha? Oh, Aron ka masayod, no? Nagtampo-tampo ming tanan og mga pagkaon para mahimo ning salo-salo para sa imong mga anak. Imo ba kanining obligasyon kay amahan ka? Pero kaming mga silingan ni Pablo ang mitabang niya. Mao nga yung patuloy ang simong gibati, uy. Kuno ka na ibawaan. bitaw! Oh, unsa na, Makiboy? Pahiya ka, no? Pahiya ka? Pasensya na. Ato na lang eh. Let's go, guys. Yes, madam. Utrosan mo mga sir og ma'am. Sa sunod, siguruhan ninyo, ha? Huwag ayaw mo diretso gasmag. Bitaw. Ang Mayo, Makino, pagitag imong kalingkuran, aron na makapil ka sa party. Hindi ka pagkaon, no? huwag ko mahangol. Be, ay mo pagkali. Oh, mulakaw ka na? Dili mo lang ka mo greet sa imong mga anak? Ha! Pagi ako! Tarawa na. Huwag mo greet sa mga bata. Tag dito, eh. Mga silingan! Pasensya na mo, ha? Komersyal na to. Sige, balik to sa Kalingawan. Sugda na to ang program. Ha, sige. Unahan na to ang pagkanta og happy birthday para sa mga celebrants. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Wawa na nung Klaros tira eh. Pero sige lang. Kung tinood gaway gasto si Pablo anong partiya, sa ato pa. Intact pa ang kwarta sa mga bata. Wow! Mas maay noon! Ay, salamat. Nilaya si Maki. Ay, kulbaan ako ganina. Uy, apik yun akong iyak kong iapil. May nalang kinawa. Makakaon akong tarong ini. Oh, naaral lagi ka din. Ay! Ay! Pakuratan mo tani mo, Sofia, oy! Wa mo ka mo dool ganina sa pagsurang-surang sa amahan sa mga bata. Di ba solid man unta tanga mo depensa ni Pablo? Ngano? Okay na bagod ta? Huwag di pa matingali. Okay naman lagi mong Pablo. Gani ni akakaron. Siyempre, invited good ko. Gawas pa, wa ko'y intensyon nga mo salida. Kay dili ron akong okasyon. Bisita ra ko, no? Kay ba kung asa ko dapit mo lugar? Di ko pareha sa uban diha. Ako ba imong ipasabot, ha? Ningon bagod ko nga ikaw? Gihangan lagi ka. Ay, Teray, nahibaw ko sa andaran ng imong utok, uy. O garon masayod ka, no? Ako'y sponsor ng duha ka cake sa mga bata. O ako mo'y nag-organize para mahimo ning maong party. Maungayog ina nga ni salidar ako. Ha? O sige, kaong maayo diha kay wala ba kay gitampo diha? Marami sakit. Happy na kay ka. Oo, ikaw ti IP. Happy sad. Tam, Jira. Maki! Gusto kang yung gumot, ha? May itay ka gumot? Ah, tema out. Di mo kumangita gubot. Nibalik mo ka pa. Akoan, gusto lang kong mugreet ninyo, mga anak. Dautan ba di ay na? Humal ka maghimok iksina gani, ha? Nga pinakuyog-kuyog kapag taga-DSWD? Pinaingon anak, yung anak din ka? Ha? Pasailuan ko ninyo. Siguraduhan lang, ha? Nga di ka mo sa'yo na pag-usap, ha? Maki? Kay may ihaw kang yung mga tao din, eh. Kung mapabubuan ka. Akong ipasalig. Ipasalig na ko. Mugaon ra ko. O sige, kaon lang diha. Waray manghilabot nimo kun mukaon ka lang. Lain pa na yung pabor. Unsan man sad? Akoan kini. Mag-bring house niya ko, ha? Animal man ni Smaki. Nibalik man. Naniguro ra pagkaon ay. Wa tingali kaon sa ila ah. Di lang di ko mo tanaw niya. Kay tingalig mo doon. Haita ko mong tinanawa ni Maki. Ay! Kuya, wam lang tani mo. Ay! Ari, uy! Ari. Kasweet, best do ha. Ay, ambot sa tiray, oy. Si magpachansi na ko. Si magkapaghapak. Para lang makahikap. Unsa? Hoy! Puro gaba ni mo. Uy, lain na sa ato ba? Tanawang nagadao, nagpadaplin na. Daning kamot og kaon. Bitaw. Pero ganina, murag si Kinsa nga gusto pag magubas party sa bata. Lingar pag yun kayo taon ang duha. Salamat sa pag-usap, ha, Sophia. Sa imong pag-organize ini. Way sa payan, oy, Pablo. Ingon anak ka, kapinangga ni Sofia Pablo. Ako ba din yung birthday? Bisa na. Oh, tanawa, Pablo. Nidool si Maki sa mga bata. Mga anak. Mga anak. Okay? Pablo. Magpa-picture ako uban sa mga bata. Di ba day pwede? Pwede na, Uncle. Nganong di man?
Salamat, Pablo. Dali, mga anak. Dito tadapit sa cake, oh. Pablo, palihog. Ikay picture mo, palihog. Ha? Oh, taga na kayo mong pictures. Last na lang, Pablo, last na lang. Unsa pa man? Kitang upat. Ikaw, ako, o ang mga bata. Pwede ba? Hala kaluoy in town. Di pang kapoy daig maayo kay nakatuog man dayon. Maog yun. Gidoog pa ang mga regalo. Ka-cute. Salamat pag-usap, ha? Kung di patungod di mo... Bunga tos paglihok sa tanan, Pablo. Makahimo ba day ko adto kun ako ra? Pero ikaw magulang ng pasiugda. Ay sus, gamay ra tong butanga oy. Ay, gamay god. Mura naman itong fiesta. Abi ba kinako maguba to tungod ni Maki. Mayo na lang gani kay na okay na hangtod na human. Napatay picture adto nga kuyog ta, Sofia? Naidaghan oy. Tarawa ko na ko. Imo lagi post? Oh, syempre. At tanawa ha. Oh, ngano, Sofia? Hala, uy. Pero gaba biya niya. Isa man? Tanawa ang gipost. Basaha ang caption. Basaha dayon ang caption ni Maki. Bahalag dako o gasto basta malipayon ang akong mga anak. Happy birthday once again, Tam Angira. Love mo ni Papa. Kabaga niya naong, no? Iya tong giangkon nga iyang gasto. Bahisa tawa na. Nagkurog ba ako sa kalagot, do? Kahilakon ko, Pablo. Kasalbahis ba niya, uy? Kabaga niya naong, uy. Mauneng lain kaya akong pamati samtang namikcho. Hindi ko komportable. Pero lain sa kayo, di ko musugot nga magpa-picture siya uban sa mga bata. Bebe. Mo comment ko, be. Daghan na ba kayo ang nilike og ni-react? Og ni-wow pag yun. Pakauwawan ta ni, be. I-share ko ni. Unya akong itag ang mga ni-sponsor sa party aron makabasagid sila. Kabaga ginagnaong, no? Huwag yung makatupong sa kabaga. Uy, ang sam ni mga tao. Lain magkaig mga tinanawan ako. Murag ako bilang gitanaw da. Naginungungay pa. Ngano ka ni sila? Palag ako gasto. Basta nalipay lang mga bata. Ay, sana all na ko gasto. Murag ako magiging padungog-dungog ini nila. Murag ako magitingali. Dili kay tingali, oy. Ikaw gyud ang gipasabot sa mga tao. Bagka masud kay kagnaw. Naibaw ka man unta nga dali ra kaay kang masudyaan sa mga tao. Mo pag itong gibuhat. Naunsa man taong ka, oy? Nabinugo man ka. May natutugwa nimo i-post ang mga pictures kay dili kay klaro. Pero gihapla man gyud nimo yung taon, Dudong. Siyempre, angal ang mga ni-sponsors atong maong party. Number 1 na, si Sofia, nga mo'y nag-organize ato. Pag itong doon ka buke, kaya niya gipusing-pusingan. Mga pero pinakauna sa pictures nga imong gipost. Natural, nga niulbog yun ang kaspa. Ay, bisag ako naman sa tingali. Kung na ako silang dapit, mag-wired sad ko, oy. Grabe. Parakad to. Usay parakad to. Ikaw ko na, be. Ikaw ko na mo sponsor niya ang kunon sa laay. Malipay ka. Unsa man? Imo nang gidelete imo post? Ha? Imo ba? Hoy, i-delete na oy. Tubangan kag bash sa mga tao. Bahala ng mga tao eh. Pabasaha lang na sila. Sa babasaha? Wa ako'y labot anak nila. Bash, oy, bash. Dili kay mo basa sila. Wa kay labot. Bash, no, bash. Bas, lagi, bisa pag bunbon. Wa ako'y labot anak nila. Ano sa Basta madra? nakapost na ko. Bahala sila. Hala ka diha.
Kaniyot lang, nana. Pablo, Oh, pwede mo na yun? dili. Komedyante ka masabday. Olbap? Ulpap ito. Huwag man tingal ni magkumidya na kung dagway, maki. Kuyawa ni mo sa. Human si magibuhat. May naong ka pang magpakita din. Unsab taong ka, Olbap. Uy, muram tag dili magbayaw ining kahimtangan noon. Bayaw? Oh, Nila pa rin ka na kong bayaw. Ha! Murag loading man kayo ka, maki. O gawas nga loading, patas ang dagan si mong utok. Sa sinugdanan pa unta, nagpakabayaw ka na. O bisan pagpakamahan lang sa mga bata. Pero karon ka na lang mo nga. Ha? Human pag yun nga may gibuhat kang kiluanggol. Pusa man? Gibuangan ka yun ako, maki? mao ang bitaw nga niya ako karon, Olbap. Pablo. Para i-correct ang mga sayop ka kung nahimo. Apil na itong nahitabo sa birthday sa mga bata. Ako to kang kunon. Dako to dako sayop. Dako to dakong sa. Akong sa. Sa dakong tanan. Akong sa. Akong dakong sa. Busa na nga muyo ako karon kanimo. Ngayon mo kong tagaan og laing higayon. Oh, Ulbap, magpakamahan ako sa mga bata. Ipakita na ko nimo nga sayop ang imong pagtanaw nako. Nga doon na pong ipaglaom nga ma-change. Magtinabangay ta. Dili ti kahak, ihikawan siya ang pagkauyuan sa mga bata. Pero ayaw sa ko hikawi sa kong pagkamahan. Magtambayayong ta para sa kaugmaon sa mga bata. Di ba tingali na dautan ang akong tuyo, Ulbap? Patas sa tingali na para na tong duha. Kasi muna-una, Blo. ha? Oh, Dili ka nga ikaw rin mo sukwahian ng imong mga panulti karon maki. naunsa naman taong ka eh. Usa ko na yung pagkakita nga tinaron ng akong tuyo. Kundi ko rin mo hatagan o higayon. Okay. Pero pag magkampanti ka, di na ako padtuon sa bahay ang mga bata. Ako'y muanhin nila. Ako'y muanhin sa inyo. Tagayas kong pila ka adlaw sa pagtimbang ini maki. Ha? Pagsulti ko sa mga bata. Sa ito ba timbang-timbangon pa rin mo? Oh, Sige. Tigaan talagas ko numero. I-text na lang dahin ko. Mag-text na lang ta. O baka, manawag ka ba na ako kung makadesisyon ka na? Ambot lang yun ka, Pablo, no? Pero ni Judge na ko niya. Pero, basta, uy. Ni Judge na ko niya. Dili ko komportable. Aw, ambot lang. Basi na lang sa tingali gud tungod sa mga nahitabo. mao lagi. Pero sakto mo sa siya nga unsao man ako pagkakita siya ang sinseridad kung di na ko siya Tagalog higayon. Aw, ikaw gay bahala, good. Pero kung ako imong pasultion, ako mo ingon. No way. Kung ako usab ang imong pasultion, ako mo ingon. Nga tagay siya og chance. Kay bisan pagtuwad-tuwaron ang kalibutan, siya man gyud ang amahan ang mga bataa. Bitaw sad. Okay sa nasayod, nga ang inyong mga pag sinabtanay ka ni Adto, masitol na karon. Pero di man sabgud kalikayan nga magduda ko ya tiray. Aw sumagot. Oo, good. Natural man na, Pabs. Pero tagay lang yun na siya higayon. Makita na bitaw unya na nimo ang katag. Ang maayo nimong buhaton, ana. Imong paningkamutan nga mobalhin gyud nimo ang pagbati sa mga bata. Dali raman kay na, oy. Kidaan naman silang may pagmahal nimo. Sayon ra gyud kay na nimo. O kung imo na nang mabuhat, dili ka na maglisod sa pagbawi nila og masulo na unya nimo ang kita nila sa ilang mga gig. Sige. Gig, God! Murag brighty show ba, nana? Oh, Ala, no? murag cellphone. Lo, Naigig. wa aktubas, ha? Tuod. Angay lang. Oh, Angay lang nga marin ako ilang gig. correct.
Bisag magkinaunsa ha. Ayaw biyagin pagsulti kang Pablo nga suod na ta. Okay, Tiray. Okay, Tiray. Basta ang importante, maanhin ako ilang gig. Dili, uy. Ang ilang mga gig ang TF na ani mo. Mao lagi, maanhin lagi na ako. Manani mo gig. Mao lang Ikay mo gig. kanta. Gig. Gigotom naman ako. Ay, Di na kinahanglan. Ngayon mo kusultihan na Tiray. Agay. Nahibaon ako, anong bahina? Okay. Ako lang giklaro. Di ginunta ko musugot tam, Chira. Pero nihangyo magid siya. Ug lisaad sab nga igo rin siyang muduaw ninyo o magkisuod ninyo pagbalik isip ilang papa. Dili man niya kuhaon ni mo. Dili ko no. Inganig naman kag si Uncle. Ingani na lang. Paniidan sa mo siyang mga lihok. Pananggit gani makabantay mo nga gusto mo niyang ipalayo nako. Sultihin ko. Okay, Uncle. Hi, Uncle. Abi na ko gabiin na ka mauli, ulbap. Kaniyo tagot baki. Sim kag ulbap. Ako saan ulbap? Binalis Pablo, ulbap. Wala mi. Oo, kada gilisan ay. Basta na kong isulob. Suma ganihar ka? Taon-taon na sad. Tamangan mi ni Papa sa mga assignment, Uncle. Ingat kayo mo drawing si Papa. Mayo noon. Tanawa, Col, oh. Nice tayo yung drawing. Ay, sige. Mag-ilis na ako, ha? Okay, mabalik ko sa Kulakaw. Snacks, una. Nagdamag ko insemada. Ayaw na. Malangan ako. Sige, mag-ilis ako. Oh, ang imo sa nga akong drawingon. Ha? Sira, humana man kang tam. Nausap ako. Dali, drawingon. Patagaling drawingon. Murag nangigib ako. Tayo. Ikatulo na ron kaadlaw. Wapan sa noon ko nakita nga dili mayo. Oh, maayo kun mauna. Manghinaot lang ta nga dili na acting lang ang iyang gipakita. Oh. Nga naman ka? Ayaw ko kataw ha? Ha? Nga nung katawan taman sad ka? Mura naman kong yabag Wa ko kasabot, Pablo. Di lang ako tuyoon ba? Nga mabati kong pagigis sa mga bata. Aw. Katawan na no? Dili man nakalikayan, good. Pinangga na ba kayo ni mga bata? Og pinangga kasab nila. Unya, kalit lang nga naa si Maki. Mao nang nabahin ang ilang atensyon. Nahadlo ko, Sofia. Oh, Nahadlo ko nga. Usahan na kadlaw. Ang mga bata na mismo ang muhukom nga mukuyog sila silang amahan. Mamatay man tigali ko, Sofia. Mamatay man tigali ko. ayaw na lang sa pag-overthink, Pablo. Daon sa mga uy. Masakit ka gani hinuon, ana. Nakagamot na sa kasing-kasing sa mga bata ang ilang pagmahal nimo. Dili na mahitabo ang imong gikahadlukan. Ka, Sofia? Dili ka? Kamura na magluto sa inyong panihapon? Kay paon naman ni. Sayon naman, sad. Mas cooker naman ang lutuan sa rice. Kanaday sudan. Peligro anak kun mayapan mo sa mantika. Mag-careful, mangkot mi. Ako rin tiwas, be. Ako na. Okay. Di pa maganda mo ang ngayong magluto-luto og sudan. Di masad mi permi magluto, good. Kanaramang dunay luto nun. Usay, mamalit na maming luto daan. Usay, sad. Si Uncle ang magdag sudan. Nagunsa may na orasa mo pa uli si Pablo magabi eh. Usahay, tukay. Usahay, tali rasad. Niya ka mo rin duha din eh. Ilag masad na mo ang putan. Si Bakog may sunog-sunog. Huwag mo'y kaubang dako. Sumbak ko lang, uy. Si Bakog lagi. Pero di maguna imposible. Labi na sa mga ingon-ining lugar ah. I-protect mangkot mi sa among guardian angel.
Nag-pray man mi Permi. Ani na lang, ha? Dili ko mulakaw, hangtod dili mo abot si Pablo. Salamat, Lord. Naabot lagi ko. Yato, nagyurong maayong duha. Oh. Uy. Ni alay na si Maki. Anong na siya malakaw? Gipugan ka siya sa mga bata. May pagkatuog sa duha nga nag-undan si El duha ka bukton. O parehong nagakos niya. Kalayas ko kipati. Dili ko angay nga mangigi. Natural lang nga. Unala sila. Amahan sila o anak. Dili ko angay sakitan. Dili ko angay mangigi. Pablo, Mag-ura kong abot. Mayo kayo, uwan mo sila biyae, Maki. kay man magpabiya. Labi na si Jira. Oh, mao ba? Sige, mulakaw na ko kay gipangita na sa Gusbay. Sige, salamat. Namupasalamat man ka. Sige, adto na ko. Yapit na mahuman. Human naman, good na. Wa naman na buwa. Butangan man og pahumot ang pinakalas nga was-was kot. Oh, di araw mo dinis likod oy. Oh, nang laban lagi ka, Jira. Kami mang duha pa. Ako may nagsabon, dayon siya ang nagwaswas. Kadit. Itsuran ta mo nga nang laba, ha? Pungko at bang ni Jira Tam. Tabang-tabang sa gwaswas aron kamog yung duha ang nang laba. Okay. Nang lapaw niya picturan. Oo, ay mong tanaw sa kamera. Ay, tinaw sa kamera, oy. Wa pitaw. Okay na. Ano ti ang kipicturan minimo pa? Ay ako na ipakita sa ubang mga bata nga mga buutan mong pagkabata. Kamaogid mo mga trabaho sa bahay. Dili ka maog trabaho sa bay imong mga bagong anak pa. Ha? Aw, kamao man. Sige na. Tiwasan na ninyong gibuhat kay doon ako ipakita ninyo ni Kauman. Unsa man? Oh, unsa man tam? Ha? Kamao ka musayaw atong gisayaw sa bata sa video? Kamao kayo. Masinat naman gani kung sayo ato gani. Mao ba? Wow, ha? Hinuot pitaw pa. Mas nindot man masayaw si Tam. Unya, nganong wa pa malay kay video nga may viral tam? Wa man ko mag-video. Pues, mag-video ta. Napa man may daghang assignment pa. Ingon man si Uncle Pablo nga, unahon jud ang assignment. Bitaw, unahon mang cute na. Kadiyot ra magud ang video. Unahon ni nato. Aron ato daing ma-post sa social media. Aron kung mag-viral na, kwarta na yun. Di ba? Sige na yun. Daliun ni nato. Mag-study pa mangkot mi pa. Dili lang na to unahon ang video. Oh, Unya na lang na ka ng wa may klase ikaw ugma. mga anak, wa ba rin mong mahibaw sa panultiyon nga, do not wait for tomorrow. What you can do for today. Di man ika tomorrow pa. Ika Friday pa man kay wa pa may klase ka Saturday. Oh, ika-Friday na lang pa. Ano mal kaniming bata ay, musupak yun ako na. Manghugas na tayo ng tatam. Ay magbuhat ito sa tong assignment. Okay. Importante istoryahan.
Unsa man? Bahin ba sa mga bata? Oh. Meron kong kwarte problema ba yan sa mga bata, Maki? Di man na problema, Ulpab. Magkasilbad pa ganino na sa mga problema. Oo ba? Nindot na. Unsa man ta? Kanabay lang mga abilidad sa pagkanta, sa pagsayaw, Oh, ato lang ati manon. mayong laki naman na sila. Di naman sila kinahanglan pang i-train. Na nila ilang abilidad, oy, Maki. Inborn na nila. Why question na, Pablo? Usa na imong buti pasabot nga timanon. Ang bot ako ipasabot ba? Tabangan na to sila paghimo og karer pinagi sa ilang talento. Oh, Mas mayam ko ng samtang mga bata pa sila, doon na sila pangaan sa entertainment. Sa laktod ko pagkasulti, ato silang himuong mga stars. sa laktod ka pagkasulti, ato na silang papangwartahon. Kada. Kuray ka niya, Ulpap. Ulpap, kuray. Papa. Okay, ako may ilang amahan. Nya ikaw, Ulbap, uyuan naman ka. Ako yung manage nila. O ikaw, ilang handler. Mao ba din ang tinuod nga hinungdan nga nakikisuod ka sa mga bata? Oh. Daan pagyug ko. Nga dili kinasing kasing ang imong pagpakigsuod nila. Kundili ang paggamit nila sa pangwarta. Ulbap. Minutaw gyud ang imong tinuod nga tuyo, Maki. Minutaw gyud ang imong tinuod nga kulor. Ugo ka man day, Pablo. Mas ugo ka. Ang ikagani mo pasalamat. Nagyapil pati kasi kong mga plano sa mga bata. Wow! Angay pag yun ko magpasalamat, ha? Usama day. Hinumdumi lang, ha? Nga ako lang ang may katungod nila ug ikaw, wa. Pero gyapil di ka. Gitagaapat kag respeto isip ilang uyuan. Nga kung boto na naon, ako, ug ako ra ug wanay lain pa nga may katungod nila. Pero giapil ti ka. Tuod kay gusto kong makakwarta kasab. Nga dili ka na magpakabuktot og kayod adlaw gabi og magaan-gaan na sad ang imong kinabuhi. O ang mga bata, ha? Sila magbakutot. Sila maghago. O kita magpayay. Di man na sila mahago. Kay kanta-kanta raman na siya sayaw. Ug ilam silang hilig. Paduklar ko rin mo, Maki. Ha? Padukla ko. Kanta-kanta o sa'yo sayaw. Sayaw na para mo. O para na ko, lisod na. Pero para nila, sayon na. Gawas ito, be. Gawas. Gawas, kibisugod nagbukal akong dugo ni mo, Maki. Wa maginoy kay ayong pagkaamahan. Usay wa ayo. Ha? Pagtarong ulbap, ha? Ako na nangaway ayo. Nga andam mo surta. Surta naman. Musuporta. Sa hilig o talento sa akong mga anak. Ngayon na nun, wala nun ko'y ayaw nga pagkaman. Bugo, Amerika Pablo. Ikay bugo. Oy, pag-ano, oy. Honor student ko pag elementary o high school. Ug hapit magani ko makumlaude pag college na ko. Nya ikaw, honor ka? Dili. Pues, bugo ka. Wa nagukukatingog. Tinuod ba nga nangamuti ra sa ko sa ako pag-eskwela ka diadto? Bugoy ka lang tingali, pero dili ka bugo, uy. Gawas pa sa inyong sitwasyon karon. Dili na napag-bright tayo o pabugo ay. Kung dili, palimpyuhay na konsensya o kasing-kasing. Oh, Ha, bright man ka siya. O niya nga nung wa man siya maguna-una sa iyang mga anak. Hinoon, ang iyang gihuna-huna kung unsaon nga makakwarta siya pinaagi nila. Bagag ikisag naong, no? Huwag yung makatupong. mao gyud. Bagag gyud naong. Ako bitag gitusok og kabilya. Bali ang kabilyas kabaga siyang naong eh. Ne. Suway na kong bara. Para lang yun malugit yung bagang naong. Baog ang bara eh. Mao to. Ako lang yung gamitan og bako. Lumping ang bako eh. Yung anak kabaga ang naong ni Maki. Kuyaw kaysa.
Ikaw balaw gawa gid mo eh. Seryoso pa kay kung naminaw? Bitaw, Sofia. Ako lang gining ipagi sa iyon ini. Ang kasakit sa kundugan. Huot yun bitaw akong dugan ron. Aw, hawa ni aron maluag. Basa tayo. Ikaw rin kamao. Wa nalagi mo ani si Papa. Oh. Bitaw no. Anong wa naman mo ani si Papa, Uncle? Ngano, gimingaw mo? Naipong ako. Pero gimingaw ka. Sultis tinood. Kimingaw ka ni Papa, Tam? Oh, ang si Tama yung mga ipangutana. Ikaw ba akong ipangutana? Gimingaw ko ni Papa. O, gamay. Gamay ra. Ako sad. Aw, natural na oy. Siyempre, ilagod ng amahan. Bisan pagkadali ra kaya sila nagkauban-uban pagbalik, naagyod ng pagbatia sa mga bata. Oh, kay bawa mo ko, anak. Paduawa lang sila didto. Kay basig nagluya di ay si Maki. Maong wa makaduaw nila. Ay na, nag-away sila ni Pablo. Ha? Uy, ngano nag-away mamo ni Maki, Pablo? Si Pablo mismo ang nisulti nga gimingaw ang mga bata nimo. Mao nga pahimusli. Pero, di nalagi ko kabalik dito. Gibaharan kong ulbap. Unya, musugot ka lang anang ulbap. Muatras ka na sad. Oh, di oy. Nagkakita na nung kong potensyal nga mapangwartahan. Nya, muatras ko. Ha! No way! Unya lagi. Unsa may imong plano? Ha? Nagunahuna palagi ko. Aw sa man daw na kay kasugyot niya. Time pa ha? Husto! Ha? O sa man? Ay, nakaduwa-duwa lagi ng kaluha karon. Makaduwa-duwa ra maguna sila. Ilabi na kung way klase ikaugma. O kung wala sila assignment nga buhaton. Na ako'y bagong chika. Unsa man? Nilarga man di ay sa Mindanao ang bagong pamilya ni Maki. Diin man sa kinakabalitaan ha? Na ako'y bagong amiga. Silingan gyud nila. Mao ba? Unya, nagluya-luya pag gyud kunos Maki. Mao ba? Ate Sofia! Ate! Patagwa ko sa mong likod. Dire ay. Dire likod sa kabinet ay. Hoy, Tam. Tam, di ka mo duaw sa inyong papa? Hoy, tiray, nagduwa na, uy. Sige. Padayan na lang di agduwa dong. Ngano di ang kaawon si Papa? Sakpan, Tam! Gawan ko na to si Papa, Jira. Asa ti ay siya? Na-hospital si ate. Wa. Napriso? Wa, oy. Asa di siya? Oh, Kipiyaan ko na sa siyang bagong pamilya ko. Unya, nagluya-luya siya. mau ba? Kisabay yung hibawan. Si Ate Tiray. Uya ni Papa, uy. Oh, Bitong no. Luoy kayo siya. ako na ning klaro hong balita, ha? Pwede among tuawan si Papa ko. Doon lang namo siya, Uncle, ha? Nabuotan na bito siya. Oh, Uncle ha. Matuaw mi niya ha. Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.